Undang o. Kano sa baka ni mahuman? Lagi yung sakit. Ako po, ang kopi lagi. Oh, kapoy na kaayo. Lay kapoy na lami na kayo. Asa man dahil ang kopi? Mga kinabuhi ba sa kalibutan? Uy, masuk ka oil. Undang. Ano rin na? Isipan dahil mo ko na. Yung crush dahil iwan ang ramdam. Good afternoon, I am Rea Jasmine Sarong and welcome back to my YouTube channel. So today's video ay first time na ito nibuhatan sa itong mga friends which is ang prank call. So ang atong tawagan lang kay ang mga kanang nakoy number nila. So kini nga video is nagpa-load ko guys kay para ma-prank call na ko sila para sa reaction nila. So nabasa man niyo sa title nga Kapoy lyrics prank call using the Kapoy lyrics. So, shout out ko sa mga friends din na matawagan. And sorry kay guys, it's a prank lang. Wait lang guys, lagi pangita pa ako ang lyrics sa Kapoy song. 2,000 years later. This one. Ginasuwat pa na ako kay magtawag mi, magtanong ko sa lyrics kay actually guys, wala dyan ko ka-memorize na nga kanta. So, kining Kapoy song is Bisaya song lang siya. So, kini ang atong gamiton nga lyrics para i-prank ko na to sila. I'm so excited for this prank kay first time na ko na sila nga i-prank. So, sa mga nabiktima diha, sorry kaayo. Let's get started. So guys, ang una natong tawagan is wait lang, mahita sa taha. Kulbaan ko. Kulbaan ko kaya kasi masuko sila. Wait lang, kulbaan ko guys, promise. Ang una itong biktimahon isang akong friend pag high school. Atong tanang. May. Hello? May, si May ne. Ah. May, kapoy kaayo, lami na kaayo mo undang. Asa ba? Kanas o pa ni mahuman. Malinaw. May. Mande. May. Ah. Kinabuhi sa kalibutan, mga problemang kalisdanan. Kano sa pagani mahuman? O kapoy na kaayo. Isipan dahil mo ko na. Yung crush dahil iwan ang ramdam. Kano sa pagkaha? Bisag unsay buhaton mo nagyapon. May. Ah. Way kasbanon ang tanan. Mangkano sa pagani mahuman ang kasakit nga nabatian. Mga pagmahay nga masulayan. Kano sa pagani mahuman. May. May. Nag-vlog ko. Nag-vlog. Nag-vlog ka? Sorry, May. Bye-bye. See you soon, bye. Atay. Atay daw eh. Nahulbaan ko guys. Promise, first time ko na po dibuhatan nga mag-prank sa ilang. So guys, ato ang first victim kay success siya. So mangita na sa atong second victim. Hulbaan man po oy. Kini si Laika. Uy, Laika mo. Hi, like. Arap tagay. Day. Busy ka? Gaan sa ka?
Loy Kapoy, nalami na kay mo undang. No. Ganun sa ka ni mahuman. Wala ko sa amo ah. Like, sorry, like. Like, sorry, like. Kulbaan mo, kunin mo. Sorry, like. Naalala, di bala, video ko. Sige, bye-bye. Nakulbaan ko sa kandahan akong biktima mo, nahitugan na ng kugang video ko. So, mangita ta next victim na to. Si Ma'am Deb. Hi, Ma'am Deb. Sorry kayo. Sorry kay Ma'am Deb ha, ma-prank ka. Hindi kay seryoso ni siya. Kini si Ma'am Deb kay seryoso dyan kayo ni siya, guys. O pa dyan magtambag ni mo. Hello, Ma'am Deb. Oh, wow! Si Jasmine eh. Ma'am Deb, gikapoy ko. Ilang na kayo undang. Ano, Ma'am? Ano sa pa ka ni mahuman? Ako po, ang coffee. Ang kinabuhi sa kalibutan ba? Mga problemang kalisdanan. Buang mo kami, Noy. Ang ito tayo, ha? Kanusa pa ka ni mahuman? Kapoy na kayo. Kapoy na di ko lang, linaw na ganyan ang kapuli ko, mabalik yung buhay kami. Bisag usay buhaton, mao na gihapon. Mga banay. Kamusta man kasi na? Wala, siyempre. Wow, mangga. Ma'am Deb. Kabalo ka lang sa tong gingon. Lyric song, manggot to. Ha? Lyric song. Uy. Lyric song, manggot to. Lyric song, manggot to nga kapoy. Gitawagan ako si... Mao na gyapon, ikaw. Oh, sige, bye-bye. Bye-bye. Ala, charoto. Hi, vlog. Sige, ma'am. Sana all. Sige, Ma'am Deb. Sige, bye-bye. Amping, bye. Sorry sa disturbo, bye-bye. Bye. So guys, nakita ninyo si Ma'am Deb na seryoso din siya. Grabe kini siya makadalag advice. I got you. So, success! Ang next na itong tawagan kay si Giselle. Sa mga ganay na mo, guys. Bots. Yes? How are you? Well, I'm good. Wow! English speaking! Paingon mo ba? Kapoy, lami na kayo undang. Ha? Kapoy, lami kayo undang. Undang o? Kanusa pa ka ni mahuman? Ansa-ansa? Ang makapagay na tanong? Kinabuhi ba sa kalibutan, mga problemang kalisdanan? Oo, naman. Kanusa pa ka ni mahuman? Yung sagatubad anak. Bisag unsay buhaton, mao na gihapon. Huwag hapon, din niya, nagtagay min. Way kausaban ang tanan. Huwag niya uyab.
Mga pagmahay nga nasulayan. So, pagmahay man. Abi kugoy pag-asa. Pag-asa saman. Nikanit lang kag tungha. Yata yun sa man yung magbasa, oy. Dibate. Gagawin sa pag-animal, oh. Dibate kalipay kalina nga way sama. Sunod. May tay dili na ni mahuman. Sunod. Nahayagan ang pagunahuna. Namahid sa mga luha. Sunod. Luya po. Nitindog ko uban akong pagtuo. Sunod. Usahay kapoy na uglaay pa. Diretso ko, kuya o pamilya. Pagkalami na bang muundang? Sunod. Paita ba kangit-ngit sa darang agiagian? Oo. Kinabuhing way klarong padulngan. Oo. Way masaligan. Oo. Astang libugan nagyod. Ko'y tarong nga kauban. Oo. Gusto na ko kauban. Oo. Tarong nga dala na sayod ko ikaw. Oo. Yawa. Yawa ang kawin. Kapoy na kaayo. Oo. Sunod. Maura to, oy. Mura kag buwag tayo kayo reaction, oy. Oh. So, ang next na itong tawagan kay si Ate Risa. Ay, te, amping ka sa Cebu. Hello? Hello, te. Hello? Te, si Jasmine eh. Okay? Jasmine? Oh. Ada, yan naman dahil. Te, kapoy, alam mo na kayo mo undang. Si Munda. Ano sa pa ni mahuman? Ano sa man dahil? Ang gubin. Mga kinabuhi ba sa kalibutan? Uy, oy. Mga problemang kalisdanan. Kapoy na kayo. Ay, kung dama-dama diya. Ay, tawag lang. Bisag unsay buhaton mo nag-iapon. Nadrama, nakatawa. Okay, dinta, dinta. Lain na kayo, alawa kayo. Ako record. Ay, ano niya, ito ko i-upload ni. Gisa kayo. Hindi na ako ba? Ano ko, namuro ko ni Fiora. Ala ka, sorry ko yung te. Ala, te, sorry kay sa disturbo, te. Okay na tayo, oy, nauna. Wala ko, wala, di ba ka? Nahadlok mo ka, di mo tinguratan mo. Dali, rabi ka makunbaan. Ha? Okay na tayo, oy. Lagi, Dagay na nato, kuhan ka ng ang kapoy, Amping mana. So that's it guys for our video for today. I hope you enjoyed kay ako nalingaw sad ko happy sad ko nga sa uban na success ang ato ang prank. Tawagan ako, thank you kay og sorry sa mga na-disturbo diha nga natulog karong oras. So before we end this vlog is shout out to my classmate nga si Christian Mijares. See you soon. Thank you so much guys for watching. I hope to see you in my next vlog and please don't forget to like and subscribe. Bye bye.